Mga igsoon ko ni Kristo, maayong hapon ka natong tanan. Karon adlaw ko niyo ba ni Dios atong isaulog ang solemnity of the most holy body and blood of Christ. Antipuna sa pagsuko. Gipagkaon sila sa labing maayong trigo, o gibusog sila og dugos gikan sa bato. Mga igsoon, mag-awit kita alang sa pagsugod sa Santos nga Misa. Aniya kami, O Ginoong Diyos, aniya imong lungsod, na nagawit sa gugmang bugos sa kaiusang tingog, nalipay kami nagambahan, nagdayi kami sa imong ngalan, hindi tungod sa imong gugma o gamhanan nga amahan. Aniya kami, O Ginoong Diyos, aniya imong lungsod, nga nag-awit sa gugmang bugos sa kaiusang tingog, nalipay kami nagambahan, nagdayi kami sa imong ngalan, tinitungod sa imong gugma o gamhanan nga amahan. Aniya kami, O Ginoong Diyos, aniyang imong lungsod, na nag-awit sa gugmang bugos sa kahiusang tingog, nalipay kami nagambahan, nagdayi kami sa imong ngalan, hinitungod sa imong gugma o gamhanan nga amahan. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maalaga ninyo. Maanasa kanimo. Pag-aabi natin pagkaigsunan, ininumig kuha karon ang simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan nagasaulog sa solididad sa lawas ug dugo ni Kristo. Sa ulo mo natin inig sa misa, una sa tanan, alang sa atong iniusang ang pagpasalamat sa Diyos, sa tanan kayo ng mga grasya na atong nalawan iyan kaniyan. Sulodin sa misa, magayon na to sa labang makakahong na Diyos, ang grasya sa kaayuhan sa tanan na ito may suon, ganag masagiton. Kaluwasan sa tanang mga kalag sa purgatorio, ilabi na kanila na atong mga mahal sinabuhi, o ang grasya sa kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na kayo sulod sa atong tagsatagsa ka mga pamilya. Mga igsuon na rumahimo kitang agayan ng tagos na sa ulog ni Isa, hinulsulan na nato ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisa na mo sa Diyos na makagahom sa katanan o kaninyo mga igsuon, kay nagalapas ang nakuuyamon sa hunahuna sa pulong sa buhan o sa wala pagbuhat sa kinahanglan na buhaton, kay ako sada, ako sada, ako na po sada.
Usa, nagapuyo ako kang Santa Maria, kanunay kulay, sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy ano lang ito sa Dios, na makaagahon sa tanan masaydoon sa atong mga sala. Dadoon o niya kita ngadto sa kinabuhi dayon. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Mag-ampo kita.
O Heso Kristo, nagpili ikaw ka na mo ug hanlumanan sa iyong pagpasakit, dininiining katilimbang, katingalahang sakramento, itugod nga muyog kami, nga simbaon na mo ang santos nga mga misteryo, sa imong lawas o dugo, sa ingon nga madawan na mo kanunay ang bunga sa iyong pagpanunos, kay ikaw po yung hari uban samahan sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan.